Man! Tilapan o obobon? Oh, kahit upupon o gumok tilapan. Lami man. Oh, tamis. Tilapan o obobon? Tilapan. Nga tilapan man. Kaya. Tilapan o obobon? Tilapan. Kaya nga ng tilapan man. Kay og humok tilapan pero og gahi og bubon. Tilapan. Kaya nga naman. Lami man. Ano, tilapan kay lami kay lasa man kang tamis. Tilapan o obobon? Tilapan sa usa ubon. Kaya nga naman. Kay mapilim ang kalami. Man!